magpa-maintenance. Sayuha pa sa man grabe ka sayo pa. Hindi pa kayo tulog. Cold start on the MT-03. Sorry neighbors. Sorry. Pero naka-silencer pag ano na siya guys. So karon magpa-maintenance ta sa ato ang MT-03 20,000 PMS. Grabe, tagana na rin ako nabutang ani nga kilometers Go. Tay kauban karon. Kauban na to ang pinaka-kusgan nga sniper. Kita mo ani guys, carbon. Napadari carbon. Asa mo kita na? Napay ko unsa man added horsepower na siya. Grabe. Carbon mo dari. Kanto na. Asunod ani kay mabig bike na yung concept lang Tara kay para kita una sa kasa. Para kita una sa kasa. Definitely nanay mga naka-repair. Harang gid. Gilang. But I'm sure at least inani ka sayo dili mahuman karong adlaw. Bot. So good morning guys. Sa iwa pa dili makaya maghappy nani ka sayo. Bakit tulog? So padulong tagkuan karon kasa sa Yamaha Ulas. Kay kung wa mo nakapansin 20,000 na ang atong odometer. And usually every 20,000 PMS gud na siya. Like tibuok. Pero karon dili siguro ko magpa-change oil kay napay 1,000 kilometers siguro before ko mag-change oil. Every 3,500 ko nag-change oil Actually sa una kay every 2,500. Then nakalason man ko kay murag sayo ra man kayo. Sumato. So atong ipahimo karon sa Yamaha Ulas kay change tag spark plug, air filter, fuel filter, FI cleaning. And lista na po actually ang ligid ani ug ang kadena, pero sunod bulan na lang din na to makayag sabay kay gastos rak pug kaayo. And make sure na stick to the end of the video kay ipakita na ako tanan kung pila ang mga nagasto nako. Naka-LTO karon. Kasagaran ba katambay na ba yung LTO diri sa traffic light sa Katalunan? Sa una kay panagsara man to sila diri karon kay murag mas napadala silang dalaw. Binuang na kayong init. What are you doing? I-park nagtarong. Ay ako na magbibilin rin. Musulod pa man ko. Pwede naman ani may ingat. Magpalit pa man ko parts buang. Ay naka. Oo. So sayo pa kay me abot dere, pero sige lang kaysa malate me og kuan. At least makauna pud mi ba. Tag mga legit vloggers ba? Sorry. Ayan, privilege. Anti-privilege. Hi sir. Sir. Morning. Nag-meeting sila. Iba
Ano yung bagong color sa MT-03? You like it? Sayang ng color. Binsin ko sa lahat mo. Wala din. Since ano yung latest nila ng bagong? pa niya. I don't like na full gray siya. Like, same siya sa ako. Katong ako na version. Kani siya nga color. Same sila ani. That's why, di ba, aftermarket man to ako ani diri. No, diri yung wala contrast. Dapat itom niya siya diri. I prefer itom niya siya at least. Kaya contrast. I found your motorcycle, James. Para oh. Kani oh. Kani mo ani. Stand ni mo. Ba ko ani. One stand ni mo. James, palit ako ni James. Kani oh. Tigduhat, tig-isa pa. Tok. Ang pili ng presyo. Ay, dako. Palit pag isa hatid na. Sige. Ito sa taas daw. Kaya may spare ligid good rin. Bawat tagan. Dali pag ito. Agi. Buwang. Adara, basta kag ligid. Kami din dali. More tires. Yung mga ligid diri guys. Nakaya sila Diablo Rosso. Naa sila Diablo Rosso pero dili sa akong size. Na akong ginapangita. Murag ka na man ata itong kuan. Exercise na akong test drive. Test drive, wala mo nakakita guys. Kana siya nga exercise, ngit-ngit kaayo. Pero test drive ba na ako? Kana tong test drive na ako. Oh, kana tong test drive na ako. Bar and mirrors. Kana gito. Mga new generation na Tracer 900 oh. Wala to talaga eh. Tracer 9 mas gamay ang Tracer 9 GT tanawon kumpara sa old one ba or basig ako ra siguro pero pogi doon ni gamay iyang naong pero that inline 3 engine really good. So may na diri natin mga Mio, mga Aerox, mga scooters, mga stock nila diri kay diri nila ginibutang. Uy napoy ano house and lot di ay. Wow, R7 kani siya kung mapalit mo motor guys kani siya appeal ni siya freebie ni siya. Hindi ba ko tayo? Sa aesthetic. I-trade mong kuan, imong sniper. Ganahan na siya mag-exercise. Exercise nimo niya, i-clip-ons nimo. Loy, makaguba ka uy. Uy, makaguba ka uy. Usa di ka. Mura mo ka kinso. Yulin to. Lolo, makaguba ka uy. Dagan po sila stock og mga NMAX. So kung nangita mo NMAX guys or Aerox, Mio, pwede mo diri maadto sa Yamaha, Ulas. Ganahan mo na po sila mga dagan po mga big bike gyud diri noon. Tanawan nato kung magwala pa to sila noon mag-meeting. Balik tas kabug na ako. So nakapalit na ta og piyesa pang maintenance, nagpalit ko og spark plugs, air filter and fuel filter. Karon kay magpa-schedule ta or ano pong schedule pero dalo na to niya tong motor sa service. So let's go. Na dito ang uban. Kapalit na dito. Nakapalit. Sir mo, next year sir. Ano sir? In-house ko. Okay na. Balik ka na na. Balik ka na. Sige, bilang na.
3 hours. 3 hours ang waiting niya. So total maintenance na akong ipahimo karon, magbilin lang ta og contact information. Four hours later. Muna siya og tune up. I don't know pila na lang ang nabilin na battery sa akong GoPro, pero kabalo ko na lobat na. Pero ang napahimo na to kay minor tune up. Basically air filter, spark plugs, fuel filter ug EPI cleaning. So ibutan ako sa screen ang total sa akong nagasto karong adlaw. Moto siya guys. Kamo na lang mag-decide kung kaya ba ninyo ang maintenance. 20,000 kilometer maintenance sa motor, specifically sa MT-03. So that's it. Love you all. Subscribe mo palihog para madato taon niya pang tutagaan ta mo motor.